Atas Barangay Duyan, may kalaming hapon. Welcome to Infosibo Update. Di atas sa babaw sa Isoy. No, there is sa Katmon. Makita na to nito sa babaw ka yung kita yung patigin lagana nila. No, natay lang saging sumo hapita kato ni silang soyan og hatag og mga pagkaon prutas. So kining moong dapit 4 kilometers lang, 4.5 kilometers gikan sa highway. Dili pa man siya lasang apan makita nimo nga daghan gid siya kay mga kahoy daw. Sugod na silang sugat. Nara siya. Ali. Oh. Ali dre. Ning dool gid sila tanan no. Kato ni pagkanog kuan. Ali dre, dre. Napang ba no? Daghan kay sila. Oh, dre mo tanan, dre. Sumulipay ta kay dre sa Cebu. Napa ni mga inaani nga kuan no? Pasabot nga ang habitat kuan pa kayo. Buhi pa kayo. I think kani siya mo'y alpha. Mani si alpha okay. Aro, kaya to siyang usa. Siya, yan ang kuan tanan. Binli mo makauban. So to pas ano dagan kayo. No. So once again di ata sa lungsod sa Katmon sa Barangay Duyan. Kaning karsada, paingon pa ni siya ngadto sa Mount Capayas. Dito sa unahan pa, no? Dito palayo pa kayo. Dara dagan kayo. Ang mga gagmayng unggoy, mahadlok sila mo doon. Dara. Oh, dara. Oh, dara. Oh. Hato ta yan doon. Napatidigan nila. Nalipay ta nga naapa inaning habitat dire. Okay, ito pa pagkano na pa saging eh. Nag-ilog. Kanang ubos dyan na day langob no? Kanang sa Isoy. Langob, ingon man falls. Naro, dagan kay sila. Sa itong bana-bana, naabot na silang mga 30 ka pinya. O, kani magagmay man eh. Napay gamay kayo. Napay bata to sunan, no? So, nagkapamilyahan din sila. I think this is the alpha. Dako kay siya, ito tunol. Giyaban dawaton. Ito ka na, tunol ka na. Kuha dia. So hinaot nga din hilabtan sa mga tao nya. Although idlas pa sila gamay apan og imong tunulan, no, although di na ditson dawaton apan imong bihaan ang saging, mangaon gini sila. So hinaot ma-preserve kining ang ilahang habitat kanilang gipuy-an. So hinaot ko nga kani ato ni silang panikamutan in taon nga they will survive the next generations. Oh, cute kasi sila tanaw na ay mga gagmay yon, ay mga bata nya katong gakuha sa usa ka sipi. I think the alpha to siya, mo to alpha nila. Oh, yang bahin-bahin niya pong panghatagan ang mga gagmay. Para nya, naro? Naghingot anay sila. Because you see, in this side, sa bad side, that side, it's very So hinaut mo ani mo, do not bring ka mga artificial food. Kung ganahan gid mo muhatag prutas, I think the reason they thrive kay dako pa kay lasang gina tinuod. Adi siya lasang. Once again, dasok lang mga kahoy. Kay when you say lasang, first or second growth forest kani siya dili. Apan I think na po yung mga fruit bearing trees dia nga nakasurvive ni sila kay matud pa na may mga balay trees doon akong gipungutan lang. Wa mo di po sila maabot sa mga panimalay. Anhil sila kutob, mo rin ng utlanan.
Wa sila pod gasamok-samok sa mga nagpuyo diri sa Dolbot pasabot nga wa ni sila magutmi. Kita isip gasal na to nila New Year man ato hatagan og saging. So daraha mo ni ang mga wild monkeys diri sa Katmon. So stay tuned and be updated all the time. Like and share our video. And no. Suko siya.